Libuan ka mga tao ang miapil ug mikuyog sa foot procession o Walk with Jesus kaganinang kaadlawon. Mato ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga mga 300,000 ka mga tao ang nilakaw gikan sa Puente Osmeña hangtod sa Basilica Minore del Santo Niño sugod alas 4 sa kaadlawon. Walay natala nga dagkong disgrasya ang kapulisan. Kasagaran sa mga niapil, nagdala og kandila ug imahe sa Santo Niño samtang naglakaw ug nagampo. Gipahigayon usab ang unang adlaw sa novena alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño pagkahuman sa prosesyon. Si Father Jonas Mijares, ang rector sa Basilica, mihagit sa katawhan ato sa iyang wali nga magtrabaho uban sa Ginoo alang sa katumanan sa iyang plano para sa mga kabus, gidaog-daog ug nagkalisod. Ang tema ng kapistahan, Senyor Santo Niño, God's reign of mercy and compassion, naghagit kanato sa pagtrabaho uban sa Ginoo alang sa katumanan sa iyang plano para sa mga kabus, gidaog-daog ug nagkalisod. Nais ang bunya, kita nakaamoy kini lamang sa dignidad ni Jesus, hindi sa iyang usap na misyon. Sama kang Kristo, adunay tawag sa paghatag sa pagkagalingon alang sa pagpagaan sa kalisod sa mga kabus, ang panintawas sa mga lawin sa sala, sa paghatag ng paninignan alang sa pagkulang kay Balong. Ang Walk with Jesus ug Opening Salvo Mass kaganinang kaadlawon mao'y nag-abli sa tinuig nga selebrasyon sa Fiesta Señor. Makita ang misa nobenaryo live kada alas 5:30 sa hapon sugod ugma sa www.sunster.com.ph ug cebu.sunster.com.ph/sinulog.